Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ikatulo na ron nato nga adlaw sa Misa de Gallo. Kumusta man? Kaya pa? Hinay naman. Linyay mong tupad, ina, mubalik pa ka ugma. Maayo. Padayon tang maningkamot sa pagsunod sa mahal nga Birhen Maria ug sa iyang bana nga si San Jose, nga maoy unang mga igsuo nato nga tao nga midawat sa kaluwasan nga nagpakatao nga mao si Hesus. Atong iampo ang ato usab nga mga leaders nga unta kamao silang mudawat sa tinuod nga manluluwas, dili magsigig pangita niya ng kwarta nga dili gyoy tinuod nga maoy makaluwas, hangtod manag-away na lang, managgubat na. Ang ato sa mga benefactors and donors nga mipaambit sa ilang mga kwarta dinhi pinaagis pagpamalit aning atong slots ug sa uban pang mga proyekto, hatagan unta sila sa Ginoo og dugang pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nagbaguod kami ubos sa yugo sa daang kaulipnan, sa sala itugot nga maluwas kami pinaagi sa among gipaabot nga bag-ong pagkatao sa imong bugtong anak, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akog matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan. Ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinunua, manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan ug gikan sa ubang nasod diin ko sila patibulaaga. Ug anhi na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahigpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang kahigpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan uban sa katarong, ug sa imong mga anak nga nag-antos uban sa panghukom. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kahigpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus nga tawo,
kun musangpit siya. Ug ang nag-antos kun wala gayoy motabang kaniya. Maluoy siya sa mapabsanon ug sa kabus. Ang kinabuhi sa kabus iyang luwason. Ang katarulan mo sa iyang panahon, o ang kahipitan sa kanilang hangtod sa kahapturan. Daygon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhat. Ug daygon sa kahangturan ang iyang maymayaong ngalan. Mapuno unta sa iyang himaya ang tibuok yuta. Amen, amen. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kaingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maalausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo, ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao, busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo.
Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki og nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria, apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Og ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Natuman gyud, nataw gyud ang kaluwasan dinhis kalibutan tungod sa dawat o pagsanong ni Maria o ni Jose. Kung kamo pakaha ang naa sa dapit ni Maria o ni Jose, paminaw ninyo, madayon kaha ang kaluwasan? Kinsay mo ingon, Padel, og ako pa to diha sa dapit ni Maria o ni Jose, madayon gyud ang kaluwasan. Taas ang kamot. Taas ba? Dili, di mo mudayon. So, daghan kayo ang wa mo pataas, murag 99% wa mo pataas. Sa ato pa di ay yawan-on giday mo. Kaya ang yawa man mo'y babag sa kaluwasan. Di giday madayon ang kaluwasan, no? Tagaan ta mog second chance. Ibutang nato ron og kamo pay naas dapit ni Jose og ni Maria. Kinsay mo ingon, madayon yun ang kaluwasan pa der. Taas ang kamot. Nanay murag na convert gamay. So ana lang. Tinuod na, kay ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nato nga mo'y gisaad sa unang pagbasa nga moabot ang hari nga maghatag og kaluwasan, hatagan niyag kalinaw, hatagan niyag hustisya, hatagan niyag kaayuhan ang mga masakiton, ang mga patay iyang banhaon. Kining maong kaluwasan wa musod sa kalibutan nga way pag-uyon sa tao. Og ang representative sa mga tao mao kining duha, si Maria og si Jose. Nya gihulagway karon dinhi sa atong ebanghelyo, giunsa nila pag-uyon ang kaluwasan. Si Maria nisugot nga magmabdos nga wa hilabtig laki. Kinsang bayhana dinhi ang mosugot nga karong inighumas misa mamabdos dayon mo. Taas ang kamot. Porting yawa agi ng mga bayhana. Di mo musugot og pamabdusan o Espiritu Santo. Musugot dili. Isang kamot ay mga babae. Sige na, isa matiguang og mabatanon kay wa ni pili. Basta ang Ginoo mo pamabdos, way pili. Ang wa hilabtig laki mabdos. Ang sigihan sa hilabot sa laki mabdos gyapon. Si Santa Isabel nga 70 na edad, mabdos. Si Sara 90 na edad, mabdos. Niya si 14 edad nga si Maria, mabdos gyapon. Na. Kamong mga laki, og kamo pasad naas dapit ni San Jose, nga iyang uyab, iyang pangasawunon, na mabdos bisag wa pa niya hikapa, labi na gid wa pa niya hikapa sexually. Kinsa ninyo dinhing mga lakiha nga musugot nga ang imong asawa nga wa gyud nimo hikapa pa,
Kay dito ka sa abroad baron, unom ka buwan. Nya pag uli nimo, 3 months inside na ang imong asawa. Kinsay mo sugot ana, taas ang kamot, mga laki. Oh, mga yawa sa day kayo mo. Gapariha lang mo. Nga naman di ay, o mga mabdos din na rin yung asawa iguli dito. Di mo muangkon. Di mo muangkon, no? Unya kung pagbuot na sa Ginoo, isalikway ang kabubutos Ginoo. Mao na rong ni kusog ang abortion. Abortion mag-average og 73 mantingali 73 million kabata ang i-abort kada tuig sa tibuok kalibutan. Kada tuig 73 million munang ni kusog sa nang same-sex union. Kaya di na gustong manganak, gusto na lang mag-sex. Mausad na nga ning kusog ng divorce. Divorce. Kaya di ko gusto nga way lami akong kinabuhi, magbuwag ta. Mamuti una, initial plano ni San Jose, makig-divorce siyang Maria, iyang buwagan. Pero ang nakanindot ni San Jose, sa dihanggi pasabot siya sa anghel, ang iyang gipatay ang iyang personal nga gibati o iyang gisunod ang Ginoo. Mao ni ang kaluwasan. Unsaon pagka luwas aning atong parokya, di gid mo mopalit og slot. Di ba? Kay ang inyong kwarta karon, inyo yung ipalit og mga pagkaon, ipalit ninyo og kadang additional nga gadget, ipalit og bag-ong sinina kay para pang New Year. Inana og maon lang ginanas niyo hunahuna, di mo makaluwas Di makaluwas. Kana yung mangutana kas Ginoo, Lord, naamang ko'y bonus unsaon man ninako. Palitig pagkaon ng mga adik dias luyos inyong balay nga gasigig standby. Nya, unsaman? Mo palit mo dili. Kana mga standby ba das inyong kilid sa inyong balay, wa gyud mga trabaho, suyo pra gyud og akyat bahay mo ibuhat. Unsaman? Palitan ninyo og pagkaon o dili? Dili? Buangon mo. Ang sa may sugo ni Kristo, pakana ang gigutom. Nya naam jud kay kwarta. Pakana. Ana. Ningog na mga yawa. Sabi yung pakanon, magsige na lang nag-standby diha, magsige, salig lang na, magsige diha. Mao na yung mga tingog sa yawa. O tinuod pa na, dili na unta si Kristo moingon nga pakana ang gigutom, paimna ang giuhaw, bistihi ang mga hubo, pasudlas inyong balay ang way balay. Di na lang ta siya musulti ana. Or kung musulti man siya, iya untang pakapinan. Ingnon ta niya, pakana ang gigutom basta dili standby, paimna ang giuhaw basta dili adik, bistihi ang hubo basta dili prostitute. Iya untang pakapinan. Wa may pakapin. Ug di ta mo sunod ana, di kita mo yung mga yawanon. Ug maunay kaluwasan. Pila ka buk adik ang nibiya sa pagkaadik tungod kay giatiman og mga taong mahigugmaon. Daghan kayo. Pila ka buk nag-standby lang, way mga trabaho. Karon mga managers na gani, karon mga businessmen na gani, tungod kay gitabangan sa mga taong naluoy nila. Di ba? Pila ka bukway balay, na karon kontraktor na gani og balay, tungod kay giatiman sa mga taong naluoy nila nga sila naglibod suroy lang. Daghan. Og nahimo na ni Cynthian Busco, St. Vincent Ferrer, St. Vincent de Paul, og uban pang mga santo, San Francisco de Assisi, nilang Mother Teresa of Calcutta, og daghan pa ang nagbuhat ana. Nga naman, kay sugo mas Ginoo. Muna ang katarong
mulambo gyud sa iyang panahon ug ang kalinaw. Ako bitas una, na ato'y mga standby sa dapit sa amo, wa pa ko'y assignment. Daghan man ko makuha usahay offer, kana inigmisa na may mo offer, ako din i-distribute nila. Iniguli na ko sa amo, dako ana mga cake, usahay, mga pan, prutas, akong ihatag, mangutana pa, unsa man ni Dre? Nako, tabangin na yun, wala, lunggob, mga iro, maglunggob. Ana, napay usahay, akong maagian, suyop og kanang marijuana, aso-aso pa ko niya, ibinaklid na yung kamot, ibinaklid. Niya, ighuman, muamin pa, amin na tadri, aso-aso ang baba. Ako lang sang paaminon. Ubay-ubay gid nila ang niaktibo sa kapilya, niaktibo sa simbahan, ug doon nagipipila nga nakagraduate yun. Nangausab. Ana, wa hinoon, galabi yun ang mga buangon. Pero matod pa ni Kristo, bisag usa lang ang imong mada balik sa Ginoo, dako kay nang kalipay didto sa langit. Ug maunay kaluwasan nga angay unta natong padayonon karon. Kining ato mga slat-slat dinhi para na ana directly or indirectly. Sige, lingi ay mong tupad. Labi na nang natog, pukawa. Ing naayaw uli basta di ka kapalit og slat. Ing naayaw uli. Nya moingon sa nayim ko, oy di ko kapalitan na oy kay i-color pa na nako sa kong buhok. Daghan ra ba ning puti ra ba ani? Ingkain lang nagkolore, kadto na lang natural nimong buhok. Nya ang budget ana ipalit na lag slat. Uy ako ra ba nang i-irritat sa akong naong kay mura ra ba ning luspad na ni. Asag di na lang nang mura kag kana ganing naasod lungon. Kay total tiwasono naman sa gyud ka. Ana. Basin pa di, iniguli ni mo dito, makras na ng motor. Nya, ugma, di nakakatambong kay, wa na, buak imong Inig susi anas Ginoo dito, inigtanaw niya, ang katapusan nimong gibuhat, palit kag slat, ditso kas langit Nga naman, matod pa ni Kristo, asa ang inyong bahandi, adto sa didto ang inyong kasing-kasing. Unsa may meaning sa slat be? Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure in heaven. Di ba? Langit dayon ka. Sa karong buntag, atong unang misa, giduol ko sa Kristan Pader, wa mamisahi ang kambayog. Basig di sa niyo misahan ning sunod nga misa. Ano man? Kay ang pare nga na in charge, na emergency, wa kalahos. Nako, hasa maron. Naas police station. Nako, ano wa mas ospital? Ambot, buhi pa ba ito ron? Diba? Pari na gito ha? Kamo. Di man gani mo pari. Pwede ragin mo patyon anytime. Basta lakaw-lakaw nyo na, magdapag yun mo lugaw. Tapsingan sa balhabal. Lagpot pang lugaw. Buak pang sus, nagkaon ra bagid og taglugaw. Wata ka siguro di ba? Muna, kung mo simba ta, simba gyud. Na akong gipangkuan dito, na akong gipanghangyo ganiha nga irog mo adto sa unahan. Padiroy mo duty pamanggug ko pader. Nako nyon sa may pasabot mo ana, mo simba kag gamay, nya duty kag dako. Onya ipadong nimo sa imong dutihanan kay nibiya jud kas misa dire kay mo duty na ka. Niyag mabangga ng imong gisakyan, nya mamatay ka. Unsa may iphon sa Ginoo, unsa may tan-aw sa Ginoo, ang imong relasyon niya. Nya imong manggibiyaan siya. Di siguro gyud ka nga maimpierno. Og musimba-simba. Og unsa may timaan sa musimba, maningkamot yun nga makaapil sa unang panguros kanang igingos pare sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo niya ang Ginoo manaka ninyo dayon. Kanang pangurusa importante kay na kay pasabot ana nakaapil kas misa. Wan aga na ikakaabot ana. Wana. Di na klarong misa imong naapilan. Gilingay imong tupad. Ina nakaabot ka sa unang panguros.
Nakaabot? Oh, congratulations. Pwede na mo mga matay. O niya, ang problema na sa daning makaabot sa unang panguros, di ka apil sa katapusang panguros. Nga naman, ighumang pangalawat, hala, lakaw dayon, ighumang pangalawat, muhapit pagkuhas lugaw. Awa sa day, wa man tiningalig sa. Magdali ba? Magdali. O pa man mahuman. O pa man manalangin ni mong Ginoo. Di yapon kompleto. Muna, si Maria, from womb to tomb, iyag yung sugot ang Ginoo. Gikan sa iyang taguangkan, hangtod yun lubnganan, si Maria nikuyog sa Ginoo. Si San Jose, gikan sa pagkamabdos ni Maria, hangtod namatay na lang siya, nahimog siyang bana og amahan, bana ni Maria og amahan ni Kristo. Ngilingay mong tupad, ing na unungan tika. Sige na, awa. Nganong wa man mo nang lingi diha, na nagtutok mamuna ko, ari mo muunong nako. Klaro mga inyong mga naong, good, yun gatan, wag ginilingi, be, tagaan ta mo laing chance. Sige, lingi. Mulihok man ang inyong naong, good. Lingi, inaunungan tika. Sus, dindo taon ta, kung ang ato mga politisyan, muunong nato, kugihan kay silang magsuroy-suroy, manglamano sa mga kamot, panahos eleksyon, halagyod, saka ng mga bukid, sud ang mga kanal-kanal, kanang mga squatter area, mukaon pang magkinamot ang mga buangon. Inig kadaog na, di na kaila nato, kawatan pagyugta. Kita pagyulisod-lisoron. Ang nagtinarong mao pagyuiakusar. Nakawatan nya silang mga kawatan mao nanoy hawd kaayo, dili maunongon. Maylas panahos eleksyon, inig ka elected na, purti nagyong salbahisa. Dili tanan, naasay daghan nga maunongon. Lingay mong tupad, ina, katong imong gibutaran, ni unong? Ina. Ni unong? Congratulations. Basta ako na ako'y gibutaran, wa gid ni unong. Ay, Ginoo. San Jose, tabangi taon me, nga maliwat ning amo mga leader, kay wa na, nitibugsok ng atong ekonomiya, perti nagyong luuya nato mga Pilipinos, gikatawaan na lang tas laing nasod. Gikatawaan na lang ta. Bisan asang aspituha, ma-economic, tourism, o unsa pa diha, gikatawaan na lang ta. Hastang atong morality dinhi, giluod na ang mga tao sa laing nasod nato. Ini kayon, Filipinos, wow, very corrupt country. Very corrupt country. Filipinos, many drug addicts. Filipinos, liwat mong Padasiano. Butang atong naong sa placard. Mao na. Mga igsoon, bahala nag-i-accuse ta sama ni Kristo nga nagbinuang ta. Basta sa matas Ginoo, honest ta. Si San Jose, tingali, bugal-bugalan gito siya, nangasawag mabdos ng daan, nangasawag mabdos ng daan, Salvador del Mundo. Hilom lang San Jose, kay kaybaw man siya ang Ginoo mao'y amahan ni Jesus. Usahay sa atong pagsunod ni Jesus, i-accuse ta. Bugal-bugalan ta, pero mo gawas sa iyong kamatuoran sa bunga sa atong binuhatan. Ako sa una, suod kong seminaryo, ingnon ko, kalampos bago na, magkita ragyapos uyab. Kay magkuyog mangyapon may kaya na masimbahan. Amasan maminyo, dayong sawa, di man. Manya kay nalampos mangyugos pagkapari.
Napari man yun ko. Mauna, gamito na sa ng pagkapari, sila-sila rasa na. Nya, waman ko ng warta. Nakita man na ninyo, ni ama na to gibubo sa parokya o sa ako mga assignment ang tanang kwartang ni sulod nako. Dauto na sa, tuum ka na. Sige, hantod yun ko mamatay, maura ginayla isulti. Kay si Kristo, sugod sa iyang pagkatao, hantod na lang yun nalansang sa krus, naalangyapon ang mga pagtamay. Pero matod pa ni Kristo, ang tao mailhan ragin na siyang binuhatan. Ug ang muhukom sa atong binuhatan, mao ang nasayod sa tanan, nga mao ang Ginoo. Si San Jose, hilom ra. Si Maria, hilom ra. Pero ang ilang kasing-kasing, klaro kayo. Ang Ginoo nakakita yus ilang kasing-kasing, na limpyo yun, limpyo. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing na limpyo ra kag kasing-kasing. Kanang sige nimong pakolor sa imong buhok, nakalimpyo na sa imong kasing-kasing. Kanang pagsigi nimo og tigom anang kwarta, nakapalimpyo na sa imong kasing-kasing. Kanang sige nimong pangural anang imong yuta, nga di gid nimo paagian, bisag galisod as agianan imong silingan, nakalimpyo na sa imong kasing-kasing. Ang limpyo kasing-kasing, manindog. Ang hugaw, panglimpyo. Mga igsoon, uban ni San Jose o sa mahal nga Birhen Maria, masaligon kitang mudangop sa Dios sa atong panginahanglan og moingon, Amahan sa tanang katawhan, panalangini kami. Amahan sa tanang katawhan, panalangini kami. Nga ang Santo Papa si Papa Leo, ang mga kaobispuhan, ang mga kaparian ug ang mga relihiyoso, sama kang San Jose, magsalamin unta sa Dios ng gugma, pinaagi sa ilang amahanong pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangini kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, sama kang San Jose, manumbaling ug huna-huna sa laraw sa Dios, nga inanang gipadayag diha sa mga hitabo sa kinabuhi matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangini kami. Nga ang mga amahan, mupakitag linaing gugma ug pagtagad alang sa ilang kabanayan, pinaagi sa ilang kakugi ug sulundong pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangini kami. Nga sila nga nagsagubang og krisis diha sa ilang kaugalingon ug diha sa pamilya, makabaton sa paglaom ug pagtuo ni San Jose, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangini kami. Nga pinaagi sa pangama ni San Jose, ang mga himalatyon, makakaplag og kahupayan sa katapusang mga gutlo sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, panalangini kami. Nga ang mga kalag sa mga nangamatay, nga magtotoo, makasulod na sa kapahulayang dayon sa langit, magampo kita sa Ginoo.
Amahan sa tanang katawhan, panalangini kami. Dios among magbubuhat ug manluluwas, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tugapuslanan ug sa tibok niyang santos sa simbahan. Ginoo, pinaagi sa misa nga among ihalad, makapahimuot unta kami kanimo, himua kaming takos nga makaambit sa way katapusang kinabuhi ni Kristo, nga nagpakamatay aron maluwas kami sa kamatayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag og gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa itong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, madawat unta namo ang imong kaluoy dinhi sa imong simbahan. Andama kami aron makasaulog ug angay mga pagsidungog sa umaabot nga pangilin sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, usa sa maayo nindot nga mga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga gahom. Mao'y mohatag og kaluwasan apan mahitabo ra kun dawaton sad nato ang kabubuton sa Ginoo bisag supak na sa kabubuton sa tao. Sinunod si San Jose ug ang mahal nga Birhen Maria. Karon ato na sang i-offer ang atong mga gratitude and petitions. Linya o upat ka linya katong naay mga bowls of gratitude and petition. Dinhi o sa kalinya diri sad. Sige na. Ang way ilang bowls of gratitude and petition, pwede pa mo diha mo kuha niya o di gyud mo bahala na mo. Sige, music. Salamat kaayo atong pakpakan ang tanan nga ni-offer sa ilang gratitude and petitions. Mo atong buhaton kada adlaw kay naagi tay rason sa pagpasalamat o pagpangayo. Nga mga sakristan og mahog ng bula inigbutang ninyo purgatorio na ha. Anya og mahog pag yung ikaduha na inaya nagbutang kay kuan ko na god precious kay gratitude ko na og petition nya inyo lang ana nya mga hog anang mura mo gunit ana ba og grasya ba ayaw pataka lag kawit nga mura ra mo naghandle sa inyong cellphone kuan na ayuha gyud nang mura mo naghandle sa inyong uyaba nga wa gyud mansa. Sige. Ang atos ang pasalamatan ang tanang mga ni alagad nato karon, ang ato mga kapulisan, ang ato mga barangay tanods, ang ato mga PIMAG dihas gawas ug ang atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga love offering assistants, ang usherates, ang atong mga IT, SOCOM, parish personnel, ang ato sad nga mga sacristans, ang atong lector, salmista ug ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Anito and Mrs. Eugenia Calderon and family, ug ang atong choir, nga mao ang Couples for Christ. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo.
Salamat sad sa atong mga slatters, nagsigpamalit og slots. Ang atong grace, ang atong halin, niabot nag 101,934 ka slots, naapay 598,066 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 295 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC para ni sa ato dinhi mga ongoing projects, ang atong halin niabot nag 80,204 ka slots, napay 19,796 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 187 na sad ang atong nadawat. Ang atong DPR nga para ni sa katong itukuran natong mga balay, basig makasugod na ta next week. Og di ba, liwas las mi sa Regalio tingali o liwas Pasko o sunod tuig na baka, pero nanatay kwarta, no? Niabot nag 23,348 ka slots ang available na ang nadawa na tigom nato karon, makahimo na ni og mga 39 to 40 ka balay. So atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Nya ang ikhak, ang inyong mga ikhak, edad ko, halad ko, ikuha na, ipang-submit na. Kutobra ni karong December 25. Nya ato nang ibutang diri ang inyong mga envelope nga gisaynan, may mga envelope des kilid-kilid atos gawas para sa ikhak nya ang inyo sa mga silingan, dadig envelope inaihalad sa nang inyong edad. Kay sugod sa December 25 ato na ning sigihag blessing hangtod sa December 31. Kadtong mga envelope nga naso dinhi inig blessing mutaas inyong edad. Nya kadtong mga wa gyud mabutang diri ilang envelope kay wasa sila mohanad silang edad. Sugod January 1 mag-anap kamubo ang inyong edad. Hangtod mohunong. Nya nagkinahanglan ta og mga sponsor sa atong lead walls. Wa pa koy update diri og pila na ka lead wall ang na covered na sa sponsoring. Ang atong rental ana hangtod sa December 24 tag 100 total og 150,000 tag 50,000 each. So inaton ta nga ato nang ato sa nang matabangan. Ang ato mga lingkuranan dias gawas og dinhi sa sulod, ayaw ninyo i-rearrange or disarrange kung mulingkod na mo. Lingkuri lang yod ang pinakaunang lingkuranan. Amo nang gihaguag arrange para hanay ang atong pagsimba. Nya ayaw niyo pangalsaha, dadon natos mga kilid-kilid. Nya inigabot niyo dire lingkod yun mo sa pinakaatubangan. Timan-in ninyo kanunay, kanang bakanting lingkuranan sa imong atubangan, nga di nimo lingkuran, maunay standbayan sa mga anghel sa yawa. Aron ang grasya nga gikan sa altar, padulong diha ninyo, dili na moabot nimo kay gialihan naman ka sa yawanon nga espiritu. Kana ako lang nang isugyot ninyo, mangita mog prueba, magistorya lang niya ta. Sige, manindog na ta, mga buutan. Nasa tayo mga lugaw diha, ambot na pabay sobra, pangaon lang sad mo. Nya congratulations sa wa mo lakaw, nga nilakaw atong gahapon. Nya karon wa na mo lakaw, maliit na gyud mo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.